Kinsay angay nga kahadlokan. Mateo 10:26. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Sa gamayng kantidad makapalit na kamug duha ka gagmayng langgam nga sayaw, apan bisan paniana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamo bili kaysa mga langgam. Amen.